Nagkot sa magadre? Mamisita sa imo ha. Hoy, di ko mo dawat og babae nga mamisita sa kuha. Usa pa, nanay nakauna sa imo ha, lalaki. Amin ako makauyab na ko lalaki. Hala, napagwa pa laging iya. Ay, siyempre. Kaya ano man daw, be? Dahil mamisita sa kuha ron, buyet. Hala, grabe dyan niya pag-igat, oh. Hoy, alangan no, karon pagkukupang si tag lalaki. Patanaw daw si Mang Buyit, be. Ay, dili na ko siya may stock. Ay, kagipang private niya iyang post, lain ka ayo. Ay, gwapo man kaha. Feel na ko, kay gwapo yun. Marag sa James Reid. Ay, basi nanay manghod gawaing nako. Pwede. Ay! Uy, umiigat po ka ha. Ay, sus, dalaga na be ko gawno. Hoy, dili pagit sa hingpit nga dalaga pag yung kahake. 11 pa ka. Ang tunay nga dalaga, 18. Ay, pling-pling na manghod gaw. Hoy, gusto nang yung mukha ang lalaki po. Ay, syempre, ang nako gawa kung nay manghod. Okay. Ay, lain pa, ay ato gaw, asa si Lola. Ay, mother, gipangita kang kulot. Nga naman. Hi, La. Hello, kumusta? Nung saan naman kagimo? Nagpagwapa. Mura naman kagsuman. Anong gisuot ni mo? Sexy mong good ni mother. Ako am nang sinay mong gisuot. Huwag ka kaya nga na. Huwag mo suguguan ni mother kaya na mamisita sa kwaron. Nagawag-wag lang yung ka ba? Dihir ko na siya gaw, La. Bugara mo ko na pasagdahan. Mama, ba di niyo ko suportahan sa akong pagkababae? Namiyan ang pusngagan, oy. Ay, madawat ang computer. Asa mo ka mato? Nagsuot-suot magkana. Ay, mamisita sa kuha, lalaki. Himala na namisita sa imong lalaki. Alangan, guwapa ko ni mga anak. Karon tumori yung mamisita sa imo, ha? Oh. Ay, sus, ginoo. Ayo. Uy, gaw, na may bisita gaw, oh. Nagunsa na mabukan record na pa. Ay, sabi, patakas ako. Oh, musak ka gid, bisag wala basak ah. Pura ko, ha. Huwag yung batasan ako, bisag wala palingkura. Nagunsa magadre? Mamisita sa imo, ha. Hoy, di ko mo dawat og babae nga mamisita sa kuha. Usa pa, nanay nakauna sa imo ha, lalaki. Kato si Jay. Ano nakailangan niya? Ako, ang gusto ba? Ikaw. Kalayo ra dyan sa kordapya? Ako bitaw to. Dampakan, tara maguna ko to. Unsa? Muna, na-scam.